Okay, mangita tag mga gulay, sudan og paniod to mga amigo ko. O diya, duha ka buok. Nasa yuta ang usa sa gabitay. Tuning kwaon ng usa kaya to ang gulayon mga kaigsuonan. Okay, sudan na. Pari sa isda nga barato. Okay. Ito. Palong sa kusina. Mag-ihaw na ta. O kaning manok isubak. Okay. Luto ta. Gulay. Okay, ato ning panitan mga kaigsuonan. Panitan na to ang tingalan ani. Tingalan na sa inyo. Sa Bohol pa ni Tambalidzong man eh. Ug sa inyo Cebu, Manila, ang sa ngalan ninyo ani, kamo na maghimog ngalan ani ha. Para namo diri Tambalidzong, Opo unsa pa. Duha ka ngalan mo diri, pwede Tambalidzong, Opo. Puli kalabasa. Joke ato, joke. Okay, joke lang mga kaigsuonan ko. Matelain na ni sudan kini na lang sa gulan tug sabaw sa isda mga higala. Kita niyo sa kalami sa sabaw na to kalong adlaw. Okay. Kung kalami mi sa panglawas, kira nagsaan na to ng mga lami og naay kumbira og naay mga birthday mo kaon to ana. Di ba? Aning nato sa pobreng kaimtang kana ra itong mabusog daw. Magkaon og karning baboy, litson og naay tawag dili usa-usa. Mao na, usa-usa, kumbira, birthday, bunyag, uban pa, ayan nang usa kay ligro na. Bawo na mo na unsa nang usa. Dagko baghikay ng uban na. Media tunga mana, tunga wala pa. Tungaon to ni kayang kanang katunga unya na punang panihapon. Okay. Ala, tumbas ani humana. Okay. Kana ra ato ang panyud to. Kari panihapon na sad ni. Budget ba? Ana kinabuhing Bukidnon. Bukidnon Davao, Bukidnon Mindanao. Tawo Bukidnon ba taga Bukid. Ano kasabot na kay Bukidnon Buda, Bukidnon Davao. Okay. Ani, igo ni. Butag sabaw. Goy. Indot sa niyo to mga kaigsuonan ko. Indot sa paniud to. Okay. Kinawa, hindi ka pagkahiwa, giring-giring. May giring-giring, di kay giring-giring ulo ang utok. Giring-giring ang forma. Jokan. Katawa ko dapat nagsawa kay mo sudan ni. Ani na itong sudan nga po ginagmay nga pagkaping katawa ba o makatawa mo pero dili ayaw pagpugsan yung morning ato ang ingredients. Okay, pinakasimpleng paniud to pero nindot ang sabaw niini. Okay. Ang panakot na to, ahos o Bombay lang. Nakapalit ang Bombay kay mula medyo ni barato na. Hindi na pala sa unang 500 ang kilo. Karon mula niya na sa 150 ang kilo. Kung ako masayop, magpalit na ko ni. Okay, na bitsin, unay asin. O mawang atong gihiwa nga gikan sa atong palibot. Atong ipinupo. O mantika. Of course, di mawa na kay muna atong prituhon. Atong palasalasahon po lang ato ang
sabaw. Gamay lang mantika kay kolesterol na. Okay. Atong sugda ni karon ang pinakasimpleng paniud to o pagkaon sa mga bukid nun o utrohon ko bukid nun. Taga bukid ba, di kay bukid nun. Okay, of course ang isda nga brato di mawala na mga atong isagol ng sabaw. Ug sagulan po nato og unod. Brato na tag 30 lang kilo ano ni karon nga panahon. Okay, magigsunod takuban na kay na iring. Okay, ang sugod ta og luto sa ato ang putahing Bukidnon, Davao de Oro. Joke. Bukidnon, taga Bukid nga kaigsunan. Sudan sa taga Bukid. Balik na sa atong abuhan nga nindot. Pili ninyo makita ang abuhan, no? Nindot ni kayo para nako, para ninyo ambot lang. O sa ninyong ngala na ni, okay, mantika to. Gamay lang para papatay sa ahos o Bombay. Okay, sugnod pa imo nga. Din tutorial ha sa pagluto kundi pakita na ko unsay amo ang sudan kung sa pagluto ang amo ang pinubring sudan. Mao ni di kayo gitudluan mo nga sa pagluto kay simple man ni. Pwede naman ni wa maka eskwela grade 1. Kay kana buahos to nya ka Bombay. Okay ka atong pa okay na din na ko mustorya basta kay tanawa lang ninyo na kay sayo man ni. Okay. Sunod na ang gulay. Mao na. Okay, kumot na kayo. Okay. Kini na kay so na kailan mo na. Mo lang yung tambalidyong upo. Butang to di okay, wala naman ang kwan. Bombay nasunog naman. Okay, kumot tayo. Laway yung nasilingan ni wakibaw maura ni nga tusod ang giluto. Ari sila og ang putahi nga di altamar sa bagkong restaurant. Okay. Takuban na to na. Mabuto nito kuan ni tangag asin na pagtaod. Sa palawson no, palawson. Sa kaibawon mo sa palawson. Pakupsan. Okay, takuban na to mga 15 minutes. Mawana siya. Mahumok na. Okay. Itong sigaan, o kayo ang tataod, bukban, o kayo na pod. Okay. Imagine lang yun na. Hindi na ito i-demonstrate ang ukay-ukay. Okay, ukban na tayo. Okay, kaya murag Bitang sos mo sip. Tanga ito, ang sabi ni asin. Gamay. Asin gamay. Kayon. Mga media kutsarita. Kutsarita, gamay nga kutsara kay. Gusto magmasin. Kidnihon ta. Watay sudan niya. Palit na po nagtabitas mahal. Joke. Okay. So na, bitsin. Bitsin na po. Gamay. Okay. Gamay ra. Kay malanag ta. Dayon, tubig. Amo na magbuot sa kadaghan na tubig. Ganang igo-igo niyo. Estimate, kamo lang mag-estimate awan niyo. Lasa na. Okay, ingala ka. Kana kadaghan kay aron hindi ta malumos. Okay. Okay, of course, Tagalog pa. Kani di mawala Tagalog pa in English. Okay, di mawala gani ang barato karong nga panahon ang isda na mo diri. Sabaw ang sabaw ani. Inunon okay. Kana moy nagdag lami dia. Ayan bisin mahagbong itanan na. Og subak yun. Okay, sabaw. Ya butangan na og unod pod. Utangan na unod. Kang kwan isda pod na. Mga ano na may sabaw. Mga tulong buok. Okay. Pangalasi lang ba? Okay. Takuban na to. Antod nga pagbukal og tinuod, igo pod nga mabukal aron kaon na ta paguman. Okay. Tanawa na to ron. Unsay resulta ni. Sayo na naman ni. Bawon mo unsay resulta ni. Pero ako lang ipakita nga mo ang kinabuhing Bukidnon. Kay ako palahin ni. Una ta karon. Kami yung makita og mga salida sa YouTube nga nindot ng kusina. Nindot ang mga gamit sa kusina. Ang pagkaon nga nindot, mura po ning ako og pagkaon mga pagkaon sa pobre, pagkaon sa dato. Tanaw po mo i-share lang ko ninyo ba, makita po mo sa pangalasi sa YouTube nga ang mao ni ang kinabuhi sa pobre. Ug pirmi niyo makita ang kinabuhi sa dato. Ako pong pakituon ni akong kinabuhi nga pobre, di ba?
Kaya sige lang mo tanaw dato, way pobre. May pa lang napoy pobre ba, di ba? Oh, napoy naong nga murag naong og unggoy, pobre. Kumpleto na yung YouTube dia. Wala na makuwang, di ba? Okay. Pero mga on taron. Pakita na ko ninyo asa ta mga on. Nindot bang lamisa og mura baga takilid og sabay forma sa lamisa nga tong kanaan karon. Okay, may bawo mo. I-share mo na ako ang kinabuhi sa pobre ug dato. Di away. Okay, kasi pasukaw na ang kainit. Ang kalami sa sabaw. Ay diri kanang murag brown kana mao na ang yang panakot na pantika ang nana man gyud na ato na kayo na mawa na, di ba? Sagol na tanan, di ba? Okay. So yung tilawan ron, no. Sagol na. Mo spread na ihang brown. Yang isda na napalag patigbabaw tulo ka buok. May maligay ang inon-on ang sabaw may gibutangan ni. Kami pa ni sa kabaka kay way kontra. Kabaw bay da. Isda ko ni. Ay kontra bisag hudton pa nimo ni sabawan ni di ka madlok. Mo sa singana na di lang to i-mention kung maunsa og mahurot ang sabaw baka og sa itong karne ang sabaw. Okay. Ano na? Kailan ko. Tilaw na tayo ni. Tanawan niyo kung sa pagtilaw. Sayo naman pagtilaw. Ang atong problema ni og lami ba ang atong gitilawan. Okay be. Pinuod yun lami. Di mamuka tilawan ni ganaan mo sa tanaw-tanaw dia. Ako dira ko rin katilaw-tilaw. Sige magtuo mo nga. Sige lami. Mingog lami. Bitaw. Lami yun. Lami. Tinuod niya ko. Honest to goodness. Lami yun eh. Okay, makiksunan. Punta sa usbon ko. Naandam ng lamisa. Kita mong lamisa yung anak. Naaban sa inyo. Tiil. Na po yung kuwang bangko. Anak kong kaon ron. Tanawa ko ninyo sa bahala nag maut og lamisa basta lami ang sabaw. Dala ko niluto. Okay. Dai kanon. Kaon ta. Dai ang bangko diri Mindot tayo. Pakita na ko ganihan kita mo ani. Okay, mga una, be. Nindot sabaw. Lami. Okay. Salamat. Palihog, subscribe kung mahimo. Like, so mahimo pag yun. Dahan salamat uturon ko. Subscribe. Mao na labing importante kung mahimo ninyo. Okay.